Pag-ampo alang sa kapasayloan sa gibating kasina og selos. Pasayloa ako, Amahan, nga bisan pa sa imong kaayo, sa pagbubo kanako sa mga grasyang nadawat, gibati gihapon ako og kasina sa uban. Sa matang sa ilang estado sa katilingban, sa mga kabtangang material o pinansyal, sa ilang mga itsura o kadasig sa kinabuhi, ug uban pa. Sayloa ako. Pasayloa usab ako sa gibating pagselos nga sagad wala na sa lugar. Hayagi ang akong salabutan, Amahan, nga dili ako makapasakit sa uban tungod lamang sa selos nga akong gibati nga walay basihan. Ug dili usab ako unta magduda nga wala sa lugar nga sagad mo'y hinungdan sa pagkaguba sa mga relasyon o kaha sa panaghigala. Tultuli ako sa tamang dalan, Amahan, nga unta magbaton ako og batasang mapaubsanon sa tanang higayon. Nga magpabilin akong mapasalamaton sa mga grasyang nadawat. Ug sa tanang higayon masaligon nga na kanimo. Palihog pasayloa ako, Ginoo. Amen.